Ako siya. Kamu ra day kabalo magbiko ha. Impas. Impas ning biko ron. Kami sad magbiko sad mi. Amen. Di na kinahanglan bali ang sundang. Lahat ni magbunot kay ang sundang ang balihon. Dito sa iyo ha pa yun. Balihon. Ayo, tama no. Kuan ba? Oo. Ready na kaguran no, kaguran bit-bit na. Pila ka kilo atong bikohon may 2 ka kilo? Grabe na biko na 2 kilo. Maligya ba siguro biko? Maligya pero walay bayad. Maligya gani pero walay bayad. Ato sa bitbi. Uy, nanang kaguran. Hanggang sa anak daw utro parang kinagudan. Aduh, ginoo ko. Yawe ni kaguran no. Sagabal kaayo. Gilansakan. No, sa mo tagalapit diya noy. Dira la noy. Isa dira noy oh. Eh, para ilabay dito sa Siya di klaro. ilabay sa sakan. Na sudlan man na sa lobby. Ora magyapon mo ulan magyapon na unya. Isa diya ang tubig. Ang sabaw. Kaya na lang, kaya makadubang ang kuan. Lakag sa butong. Kagud sa bibig ni. Humana jud pang biko ug pang binignit. Kana huh? Murag makina ang nagkagod ba?